Seruhan kita ni karon, watay pang palit bugas. Sa may sulbad aning tanan karon, umuadto ko sa akong amo kaling nilakaw pod. Sa may sulbad aning tanan karon mga kaidol. Na kinahanglan mo ni kuan. Kinahanglan mo ni dili padagan ning layo kay may na lang mapuslan man ang interior karon. Ug ligid di madawat. So ako na village organizing tanggalon unya layo ra mo tong gipuyan sa akong amo akong pamiliti pakyaw pa doong pabalik tus paita mga kaidol bisod ka expligon pangutanan sana ako mga kaidol bulgit pa. Mga kaidol, dili daw siya mga kan bulkit paway sa ngita na punta ni bukan mga kaidol. Bulkit. Surlio? Ha? Ha? Oo. Bayan ako lang 20 ha? Pwede ko pala yung mga kaidol. Paon na ako itong abang dito mga kaidol. Hindi na ako manangit sa akong amo kay maura magyapon. Pero nakabalo naman to siya daan mga kaidol nga palitanan ko na yung yantas. So asol man kung muadto pa ko dito siya karon layo kayo pilay pakyaw. Napag-abot na ako karon dito wala siya. So dubling kalangan mga kaidol. So muna lang ako sa akong balay karon na may iyang abang dia. Muna lang akong gamiton niya pakita na akong resibo mga kaidol. Wala.
pre. Salamat. Kaya nakita na akong amo mga kaidol. Akong amo, guwapa. Akong amo na. Oo nga sa. Amo ko manikon, bigtat na binayang yantas. Ha? Diba ni? Inaangkat mo iyang hapon. Wala, nagpapagpapag ba? Ito nakapangat-pangat na yung mga buwan, yung tangan ng mga water. Wala ka, ay kung abang na okay, dala na ko, iwanan mo ko. Iwanan mo din na mo matuloy sa ipon dito kay layo, kaya magpakyaw pa tao niya. Ako mo itong food fire. Pinapangato na ako, dalawan, yan tuba ko dito, wala ka, magkamaliun ta, dumi ng langan. Walang akong naputaw sa akong nauna, na may imong abang liya gamay, naapoy akong kamay liya ngay, bayaran yung wifi. O na lang akong gamiton, karoon yun ako na lang ipakita ang resibo sa inyo. Ha? Dala, puso pit. Ingkod ako kadali mga kaidol kay tuwa pang mamulkitay, napay giguan. Napay gilakaw. Babay na mga kaidol kay dugay pa to akong amo mga kaidol. Siya may nagpalit og kuan mga kaidol, siya ray nagpalit og yantas. Paabot pa ko dito mga kaidol, madugay pa to mga kaidol. Babay na mga kaidol. Ako lang ikuha niya mga kaidol, makapalit na to yantas. Thank you, Shaq. Oh my